Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, ani anak kita sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw ug usab mao kini ang Mother's Day. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ang akong kasalanan sa walay paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alahaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himuang nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maglingkod.
Ikinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Filipi sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Nagiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Filipi, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab nga mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang iyaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingnang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimbahang tibuok yuta ug pawita ug pagdaig ngadto kanimo. Pawita ug mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga tawo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug ang kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Naghari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan.
Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios, samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtungina kanako, sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Tinatlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidonggi ninyo si Kristo, diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay, pagtubag kang bisan kinsa, nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglao. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya, aron nga kun kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu, ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, ikaino. Oo, nakikinig ako sa iyo mga salita. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iya mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang ako mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ugatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apa nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot niya itong adlaw, mahibalo kamo nga anaa ako sa amahan, o kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo.
Ang mudawat sa ako mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako sa mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan sa akong gikaingon sa unahan karong adlaw ato ang gipasidunggan ang ato ang mga inahan. Mo nang sa dili pa kumusugod sa ko ang pagwali ing na in town inyong tapad. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mga igsuon, takdo kayo ang ato ang mga pagbasa karon. Nining atong gisaulog nga Mother's Day. Tungod kay ang gugma sa usa ka inahan mao may nagsalamin sa gugma sa Dios ngadto sa iyang mga anak. Ang inahan kung magtan-aw siya sa iyang anak, dili ra niya makita ang panagway sa iyang anak. Apan makita niya ang kinatibuk-an. Makita niya unsa kahuyang, unsa kalig-on ang iyang anak. Manausahay kita makaingon nga, pinalabi man si kuya, pinalabi man si manghod. No, ang usa ka inahan na sayod kinsay mas nagkinahanglan sa iyang pagtagad o pag-amuma. Patas ang pagtagad sa inahan. Apan nakita niya sa ubang mga anak nga kining an bataa huyang, kining bataa adunay kakulangan nga mas nagkinahanglan sa iyang atensyon o presensya. Mo na nga ngunana sa paglantaw ang Ginoo sa iyang mga anak. Mo na nga mas nagkinahanglan ang katong mga kabos, mga nagkinahanglan. Ug gani kanunay naghihagit kanato nga atong lingion ang mga tao nga nagkinahanglan. Kay mao kana ang magpaila-ila nato sa nawong sa Ginoo. Ang mga ginikanan labi nag mga inahan bisig unsa pa kamaot ng nawong sa iyang anak, ang nainahan nagaingon, kagwapo sa akong anak, no? Kay ngano ingon ana ang inahan? Ingon ana ang inahan. O ingon ana ang paglantaw sa Dios kanatong iyang mga anak. Bisan unsa ka maot kita tungod sa atong mga sala. Bisan unsa ka hugaw ang atong pagkatawo tungod sa atong pagpakasala. Ang Dios mahigugmaon kaayo nga maglantaw kanato ug kanunay siya nagpakita sa iyang kamaayo ug kamaluluy-on. Amen. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa to sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan ni tumubalik siya aron ukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong manggaluyong amahan, kansang anak sa Jesucristo mipadala sa iyang Espiritu Santo nganhi sa simbahan. Moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian o mga relihiyoso mapuno sa Espiritu Santo o sa hingpit mutubag, mutuman sila sa iyang mga paglamdag.
magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga Kristohanon mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sa daang dapit ang Dios makakaplag og matuod og apostolikanhong mga Kristohanon nga anda mo sangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran magtinguha og maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga imuuntang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangkon na sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ang imong anak mao'y nakabuntog sa kamatayon ug sa sala. Likuna kami pinagi sa iyong panig-ignan, nga pinaagi sa mga kalisdanan ug sa mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi. Maangkon namo ang purong-purong sa himayang dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sakay mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Ginoo, mudangat untangan ha kanimo ang among mga pangaliya, uban sa paghala ni ining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus sa Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod ni iniuban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Ug yuta sa imong himaya, Hosana. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitaas. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Siya mo balik nga hanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ni Padre Orly. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Hangking harian, ang gahom, ug ang himaya. Sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-aw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo.
ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Haluy kami, hatagi kami sakali. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Abani mamalun lamang, maayo. Salamat sa Kristo. Alas. Mag-ampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagabanhaw ni Hesus Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko o ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Atong pakpakan ang tanang mga inahan. Happy Mother's Day!